Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Oh, sakay yun! Dali! Dali! Oo. Rick! Huwag kayo tingog-tingog! Ano ka? Kinahalang mo lahos na sa Sir Leon. Rick! Lahos, Tikoy! Kumusta ang gisugo ni Sir Leon, Greg? Kadaog, Rick. Na si Sir Leon? Tapas taas. Manawag na tingali siya. Naibaw man siya. Basta may mangabot. Labi na kay ikaw mo'y may abot. Kung dili din sa ubos, mag-monitor siyang ipabuhat na to. Labi na ni mo, Greg. Adto na siya mag-monitor sa taas. Lingkod na, Greg. Salamat, Ton. Lingkod na din, Rick. Oh, kape. Ako kong kape. Oh, palihog, Ton. Dad, isturbuha, oy. Naghangos ko kay mo paguman na mong yina. Unsa to? Okay. Nana ko. Bugawason ako, ha? Dini ka lang. Ipatawag ko sa kuamahan. Ano ka? Niya si Tatay Greg. Ano ka? Sud. Dad? Ano sa nang naong ni mo? Di man may spilling mong dagway. Natinukod yun ang akong pagduda, Jonas. Nahitabo, yun. Sultihi ko, Dad. Istoryahe ko. Manawag ko sa silong. Naa si Tatay Greg. Oh, Sorry ha, yun Balik ko sa kwarto. mo gawas lang kong kaniyot. Sorry. Sira ko balik kiputan. Oh, Ma'am Herminia? Pasod lang. Sirena ang pultahan, Jojo. Ma'am. Dali. May isulti ko nimo. Doon na di ay nahitabo. Nakabati ko ni Leon. May gikasulti siya siyang cellphone. Grabing sukuan ni Leon yan na. Nasuko siya maayo sa imong amahan. Oh, grabe kaayo ang kasuko niya ni Greg. Unsa ba iyang nasukan ka, Tatay Greg? Matud pa ni Leon. Gitonto lang siya. Gibuang kuno si Leon sa imong amahan. Unsa? Mo ba? Gisulti na nako kinini mo, Jonas. O nagtinuod yun. So kung mga dutado sa pagkakriminal, bisan o saray imong ipapatay, apan lakip ang mga tao sa imong ipapatay hot doon o patay ni Greg, kay nutado sa pagkakriminal. Pero kung kadtong mga buutan, dili pat yun ni Greg, Buhi unta ang gilawag ko niyang tao, kay igo lang niyang giigo sa baga. Kung wa pa ang mga batan-on mo mga sakop. itiwasan kini sa kumasakop. Diha pamamatay ang usa sa mga kritiko sa kumpatigayon, Jonas. O diya, naaman ang animal sa ubos. Magkuyog ta sa ubos. Pero huwataon ako. Warningan ako siya na. Naibaw ko nga ultimatum na kining adlaw. Arion ko na siya na. Pagkali! Naglo
Kadlo kung doon ay mahitabo yan. Unsa mo kay buhaton nila ngadto sa akong amahan? Oh, Sa inyong gisabutan? Wa! Mugawas na ko yan ah. Nahibaw kung nahibaw ka. Nga ni ang imong amahan. Paminaw. Doon na ko'y ipahimang nimo. Iyawat na lang. Masalbar pang kinabuhi sa imong amahan. ngano? Unsa man gid inyong buhaton ngadto ni Tatay Greg? Oh, Greg. Ang mga bata ng tirador na Sir Leon kini nga mabot. Ni Sir Leon. Greg, Sir, Sir, di ka lingkod, Jonas. Nahibaw naman dahil mo kinsa na sila ni Greg. Kanang mga batanon. Saksi ka sa ilang kahingigo. Ngahingigo kay Gayo. Super kahingigo. Mutuon ako nga laos ka. Pero laos ngayon mo gituyo aron katuhuan nga laos ka na gyud. ha? Sige na lang. Di lang ta magdagag pag istorya. Okay. Sige na lang. Okay, mulubog ka naman sa kasadpan. Hapit ka naman mungit-ngit. Retiro na lang. Nanay mga lagsik. Abtik o batanon, puli ni mo. Greg, imong gituyo. Karon nasabtanan ako ang tanan. Karon, muingon kasab nako nga laos ka na. Apan ang tinuod, may piliun ka kung kinsay imong patyon. Ang gipili nimong patyon katong mga tao na akong ipapatay nimo kay mga notadong kriminal. Apan, kung ang akong ipapatay nimo, ligdong o buutan, dili nimo patyon. Sir Leon, Sama ganiya. Imo lang kining giigo sa baka, ug buhi unta gihapon, apan salamat sa mga batanon og ilag yung gipatay. Nakakita ka? Nagkasugat ang inyong mga mata anang usak ka batanon sa dihang gitabangan nilag patay ang wa unta ni motiwa sa pagpatay. Sir Leon. Mulimod ka? Traidor ka, Greg! Traidor! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!